Ginbutyag ni Police Major Edison Fiesta Station Commander sa Ecolan Police Station nga nagmalinawon ang nagpadayon nga demolisyon sa Molina Residence sa Emerald Street Phase 4 Ecolan Subdivision, Davao City karong buntag Abril 16, 2026. Sumala ni Fiesta nga nagkoopera na sab ang tag-iya sa balay nga si Tata Molina ngadto sa otoridad ug sa tag-iya sa yuta nga si Mr. Chu. Apan matud pa ni Molina nga dili isa mapugnan nga mahimong emosyonal gumikan sa pipila ka tuig mao kini ang ilang nadak-an nga og gipuy-an kauban ang ilang pamilya. Hinoon nagbalhin na sa gawas sa panimalay ang mga appliances ug mga gamit nga mamahimong mapahimuslan pa sama sa bintana ug pultahan alang sa pagtukod sa bag-ong balay sa laing lugar. Samtang gapahimangno usab si Fiesta sa tanang katawhan nga sigurohon nga ang balay nga gitukuran dunay titulo nga lehitimo aron malikayan ang panghitabo nga kalit mawad-an og Pinoy-anan. Sa karon nagapadayon ang pagbinakbakay sa bongbong ug atop sa maong balay nga laumang mahuman na rasab karong adlaw.